guys, welcome back again to my channel. So for my today's vlog, na ako karon diri sa tindahan ni Anil. Anil is konsehal siya sa Lumangkapan. So na ako diri sa iyang tindahan. So na kuan mi guys, ga plano mi nga magatina ko sa iyang buhok karon. So let's get started. So magamix daan ta sa mga ingredients. So ang gigamit niya nga color is dati color ani to ng karton no. So muni among gamiton nga color Ashley Shine. Ang yung color is light golden brown. So ato na siyang i-mix. Mag-mix na ta sa iyahang kuan. So murag ni akong nawong pod mo pug nablapad-lapad ko ang kamera oray. So na ako karon diri sa iyang tindahan. So murag hing apply na ko diri og pagka mura na ta atong gatrabaho sa salon ane. Wala siya home service. Home service trying to. Ay kaingon mo kung nabuslot nini wala pa man di ay nabuslot. Muslutunon pa man di ay ni. Hoy asa man ni imuhang kon ani silupin. So naraga mix na po. Nakasulod sa silup sa box. Ano lang. Ay, kita ako blitzo lang ekonomista. So ato ni siyang i-mix kay humana na po bubuan ning kuan. So bali gining magakwanta yung tindahan ano kay kani atong tindira pod haare busy kay sa tanan po check pamaligya. So okay ra na. So sabotable na kay na basa na agi tindahan. Oh. So tuyo ko i-mix pinato siya pag ayo kay aron. Alala, dila ka sa rin gabi eh. Kana bulaw gid na day. Bulaw gini siya. Oh. Gamay ra day ha. Ana. Asa man ni ato ang kuan ani customer nang magpabulaw ng di ba dapat mag-alagad mo na sa serve sa na gatrabaho. Sa magabuot gini ato ang customer di ani so mo yun naging ang customer is always right. Ako magbuot kay ako gibayad. Gibayad anang so so muna na ako og kuan mix ning kuan color so magasugod na ta og color sa iyang hair. So dapat kung magatina tanan natay mga ingon ani sa kamot. Pa-practice pa bi ako kay dili ako ani anad. So ikaw mo bayad og di mamaon eh. Lagi. First time pa binako ni mutni na og kuan. Lain sa una magatina ko, ako agyong kaugalingon ra. Makatina. Kay dili kita ka-afford og magpaatina ta sa mga salon kay kita ani budget. Duga kita makasulog eh. Gaya lagi kay ani. So ready na ato nang tinan ato ang customer. Sama. Kaning customer kay isog bikin eh. Dapat pinamot ra gid dito ani. Pinamot gani. Kinamotor o kutsaraon. Kinamuta kay mapanos. Ha? Mapanos. Ano sa nato ni kay? Murag pahaon na ba? Sus magwapa naman gini kung kuan ni Ron. Wow, magwapa lagi ni siya. Ulog-ulog gid eh. Lagi kay ano ni bayad? Lagi sa ning. Bayad ra ko na sa kasakong bugas. Oo. Dapat maguni ikon atay mga Di din na unang na ilalim eh. ano ba yung nato ni sige mahurot na niya kanang ibabawala. Kadagan ana. So inani man din magtina. I-shampoo natin. Ingod-ngod. Dili ba anam-anam mo ba sa sarili kabing anam-anam na. Naghaani sa unahan kay. Punato ni. I-shampoo ay sarong dili mapen.
Pinatan na. Kinaunhan ginako ni magati naglain kay nagkiwa bigi kay ni magati na taglain no. Ibaga man ginani mo nang ibabaw. Baga usa pa ganito ka kutsara. Ay. Wala ka toothbrush. Sa toothbrush pa din ay. Kani siya nga kuan kay tina kay kuan. Dili siya iso na. Dili isop. Dili ba ha? Dili. Saan po pagkapali mo niya ng gumas? Sila kasi ang ganito ba? Bawo na sila. Ala kay giana man nila. Dili halang sa Hari kuan. ibabaw. Dili halang sa scalp. Hmm? Dili halang sa scalp. What siya dito? Lai binagbaho iha no? Ay, ibaga pa niya oh. Chalo. So lang ito to mga kay. Kuan. Sinang anak ka to ba? Magtina sila kay mura mo gugatina para sa kuan. Para ba sa salon? Butang silupin. Malate, gapatuyok ng uban ng ari. So magatina si. Igan si Aya. Si Cyril gabi Iwan ka. Tagagmayon ni ana. Ana. Ang anak at ini igulpi. Kasi ganahan mo ito. Hoy ayo. Ang ginigutang ka para mo. Sayang di po kayo ng color og Bantay ginamo ka nalala. Hoy kaning imuhang mas kuha anak kay kita na na. Ayo. Nakita ko man. Hindi mo po siyang pakita no. Siya si Kuan Anil Lumungo, one of the counselor here in Lumangkapan. So, Hey, bad. bas hindi ay og suportaran taan niya kung si Albi ani. Tara na nagsaging pabulig. Ibi ni hikawan si Anil. Agandi ko anig sinak og mare. Kaluto ni. So basan dahil magkumpanya ni. Taon niya tayo. Ay, saan ko kung sa pista sa inyo? Ha? Kung ibla. Ano, anak ko. Ayun to si Isaiah og magakuan ni kulat di sa may amo content no. Sila lang kaya itong anak ko kay Daan. Oh, dito na siya kay mo pugas ko. Ayan, ako si Uy. Kaya mahubog man na Matang sila. timing anong tanong sa badong tate. Business kaayo. Nang pista. Okay ra Dili disperas. Kirang tagpuan ba? Garag dito tapoy na sa badong. Ikaw ba? Day, umalalagi ni kay Day, ako gining pakulurag itong. Kuy ayaw kay sayang ba ya. 30 minutes ra gid kay ayo gid palapasan. Dili Wala ra ba taga kuan? Oras. wala di pa na. Ha? Dili pa na. Pa na ana man ka maga-time og mahumana ah? Mahuman na Day? Ha? Mga oras kada ano, di ka sa mahuma 30 minutes. Buwas na yun. So dapat 30 minutes magina siya sa usawan. Sa mo ipain Correct. na. Correct ba o dili? Nakasabot ko siya. Ano siya ipain sa tulaan asa kanila. Wala ka sa ikat ha. Kana amin na, tubang dito. So kapit Ay tayo gan mahumang tawar sa iyang hair. balik sa nangong ron. Balik na. Siya naman din yung mag-a-apply sa salon-salon. Ay oh. Diba si baga ka rin nga rin, yung hari din. Hindi pa rin sa mag-balance na. Sakto na lagi. Ay naman itong customer na reklamo. Mabula ba na kung ulo? So we're almost done. So magpaabot pa tag mga 30 minutes ato sa ilip sa usa siya nato sa usawa. 30 minutes na yun. Mag-start na ka, sugod ron. So yan na siyang mga after 30 minutes so gisaw-sawa na sa ako ang customers ang wala ra na ako video hay ganiha ang iyang pagsawsaw. So dire na iyan ang giblower na ning amo ang pinaka-orig nga blower nga ang electric fan. So magahulata dire og ganos ang mamala ni iyang kuan dire buhok. So ato lang taon unya dapit kung kuan kanang unsa na color gid sa iyang buhok after nako gitina. So maghulata ta mga pila ka minutes. So nahuman na niya og kuan, human na niya ag sawsaw. So
mura na siya kuan nana ang color niya. Anong video na ba ni? Aga video na di ay. So mo sa misagawas kay among lantaw ang true colors. So mo na siya result sa ako ang isang buhok na Ashley Shine with keratin amino acids. So ang iyang color is light golden brown. So try it now guys. So shout out di ay sa ako ang gitina Andre dayo. Ako siyang i-shout out ay pag-utro. So shout out ni Ane Lumunggo. And salamat day kayo kay nadiha siya subla sa iyang tina. So iyang gipatina so na di gipatina po ko ako usara. So thank you for watching. See you next video. Bye bye.